Raglaay man. So karon na ako'y nahuna-hunaan drawingon, mao na ni siya, mao ni karakter sa One Piece nga si Zoro. Ako ning drawingon siya pinaagi aning lapis na akong gigunitan, ako ning drawingon siya. At tangi ko ninyo taman mahuman ning akong pagdrawing og okay baka i-rate ko ninyo og okay ba ni pagka-drawingan ako. Ako practice na ni, di man ko ingon nga maayo gid kaayo, pero akong i-try akong kuano makaya kog asa akong kuano asa tama ng akong kabaluan. Kining pagdrawing dili gyud ingon nga dali ra ni buhaton siya, medyo lisod gyud siya kung kurog kay kag kamot, di gyud masilbi ang imong pagdrawing, murag mahiwi gyud imong mga linya sa imong mga kuano pagtirada nimo, di kayo siya makasuon kay kurog kay imong kamot. Relax gyud ang imong tirada ni, relax imong kamot dayon kuan gyud may pagka mo timing sa kuano pag kuan lihok sa imong lapis, makuha mo gyud nimo madugay kung sige nang kag-practice. Kining pagdrawing maayo kay ning buhaton, labi nang gilaay ka wa kay buhaton, magdrawing lang ka, mawala ra imong mga gipanghuna nga kuano mga negative, makapawala gyapon og stress niya. May ni buhaton nimo alas be maghimo kag di maayo, kini na lang buhaton nato para di tala ayon sa atong ginabuhi. So karon kay kuan man wa man ko'y trabaho karon, ga-relax pud kay lain ang panahon, lain magindagway panahon na baka ato ning kuanon buhaton siya og sa naay nag-request. Sunod na to mga kuano kay medyo busy piyud kayo ko. Kini lang sa akong i-kuan karon, akong drawingon. Sunod na to ang inyong gi-request ako, kay busy pig kayo, sige pang obra. Salamat kay sa nag-request og ano sunod no, si kuan ni Gaga no, si Girly Shalonggo. Ako nang baton sunod ang imong request og napagito isang kuan nag-request ako. Ako lang buhaton puhon. Shout out ninyo di tanan, hinaot nga magamping taron sa atong kuano mga tagsa-tagsa nga panimalay kay murag lain ra ba ang panahon karon nga kusog-kusog ng bagyo. Okay ra na, sa safety lang ta pirmi, di lang ta kumpiyansa gyud sa gikaingon pa nila kuha ang pagduda pero ayaw kumpiyansa. So balik ta rin sa atong gidhimo no, medyo porma na gid siya no, na mata na po rin ilong, na po iba-ba, medyo porma na po siya biya. Okay gyapon gamay, bisag muna lang nito ang ano, okay gyapon, kuan gyapon mabasa gyapon. Taraw human na no, naamgid tay kulang ani, naamgid pagkulang ba, buhok na lay kulang gyud ani. Nakanahon na ko ani nga naman day garmuda res tugaran, kini lang akong gamiton day kay green pud siya ba, medyo gagmay pud. Mao lang na ibutang diha atong ibudburan diha siya mabagay-bagay gid ba. Lisod kay bagay-bagay siya kay medyo ang uban dagko na poy gagmay. Ato na ning mauhon gud para mapurma pud siyang buhok ba. Mao na atong tirada gyud. Sa nagtan-aw karon, so naabot diri nga video, parehog lang ko ninyo share og like no, comment diha. Salamat guys tanan-tanan nga nagsuporta, wala nagkuano, wala puli sa akong mga video, naargyapon mo, solid followers, salamat kayo. So medyo kuan siya kuti sa imo no, kay medyo tagas mang yung uban nga kamando. Pwede gyapon ni siya gunting-guntingon o mo try mo himo ani. Nahuman na dai ni mao ni resulta sa atong gi-drawing. Salamat guys tanan nga naglantaw. Mao din ni akong drawing nga si Zoro, human na gyud taon. Salamat kayo.